Dahil sa mga nagtaga day no sa before ug after daw kuno sa abuhan ni Paderlan. Ay daday finally day na humana jud namo ang abuhan ni Paderlan diri sa bukid. Bahalag bati or gamay kay na siyang pananaw day pero dugay kay na nahumanday. Bahalag ginana nakagamay ang abuhan ni Paderlan sa bukid day pero sakit naghapon na siya gasto oy. Anyway, may adlaw day ay sa tuang tanan no. Karon day adlaw day is padulong mi ani sa lungsod. Kay lagi day mamalit mi og kahoy. Diri jud mi nadakan sa kahoy day kay ang kahoy day karon day no grabe naman pud day kamahal. Pero daghan biya ka nagkahoy si Paderlan day nga tinanom day pero lisod pud day kung magpagabas pamida niya abuhan ra day to ang amo ang buhaton please lang. Pag humana mo pamalit og sin og kahoy day, mo nang nanguli nami sa balay day kay lagi sugdan na din na sa akong magulang og trabaho. Siyempre day naman diha mong amo day mo nang tigmandar jud na siya. Og ginana day kadaghan ang kahoy among gipalit day no pero nakulangan pa jud intaw na day please lang. Kay abi man ako day kung magbuhat lang og abuhan day mo gasto ra ka og 2,000. Ay Diyos mio day maling akala ra day to nako day. Mo na karon mga panahon na day no di na jud ta basta-basta magbalay-balay lang. Kay kailangan na jud ta og budget day kay para makatindog ta sa tong gustong buhaton. Ning samot pa jud unta day ni dako akong gasto ani day kung nagbayad pa kog panday. May galit day kay ni uli man pud ang ako magulang ani mo nang niana ako sa iya magbuhat mi og abuhan ni Paderlan. Kay kani magud ako magulang day is daghan kani nakamuan day ba. Mao na pag abot sa inani mga trabaho day is baka save jud mi kay lagi ako magulang day is kabalo-kabalo magud na siya. Kay ang panday ra ba karon day no diri sa mo ang lugar day no kay 700 nang adlaw apay labot sa kaon og snack na. Pero bahala ginana ra nakagamay ang abuhan ni Paderlan day no pero 4 days nagihuman sa akong magulang. Kay lagi day siya pa nang hakot sa mong kahoy day gikan sa karsada padulong sa mo ang balay. Unya day ako ani day ang trabaho sa Plingguapa ni day tig video ra jud na sa akong magulang. Sa tinuod lang day nagtan-aw ra ko sa akong magulang day ako gikapoy niya. Kay di jud day nilalim ning trabaho aday. Hasta daghanang porsiso mo nang kamo magpapanday gali mo ay mo paghangyo-hangyo sa mga panday ha. Pag unahuna na lang mo dayon kung usa ka kapoy day lang trabaho no. Kay kanira bang uban no makapatrabaho sa balay no grabe makahangyo sa mga panday. Kung maginana nam lang gani mo day kamo na lay trabaho sa inyong balay o kamo na lay patrabaho sa inyong gustong trabahoon please lang. Ay naunsa pagkaunsa aday nasuko naman ang kuan ni. Ay daday pasayloa oy. Bitaw oy kung kaya lang bitaw sa tong budget no di na lang pud unta tamhangyo day sa mga panday no kaysa akong nakita man gud day is lisod-lisod yu siya nga trabaho ba. Unya maayo na lang ganing adlaw day kay dili init ba nindot kay ang panahon day kay bugnaw kay diri sa mo ang bukid. Mo lang tuloy-tuloy jud ang trabaho sa akong magulang ani. Unya siyempre ang among amo tigmandar jud na jud na pirmi sa mo ang tungod. Anyway day kato day mga nag-comment sa akong reels day no kay di ba nag-update man ko sa mong abuhan ani. Ningana siya day nga bati ra kuno kay among abuhan kay lagi gamay. Ay daday di maghinungaw day na bray abuhan day maragbalay kadak-a. Kung sa inyo ha day yung abuhan day maragbalay kadak-a ay daday pag disco mo da sa inyong abuhan day. Kay basig nalimot ka day abuhan na mo ni day di ni abuhan ninyo. Mo nang ay mo palabig pataka dira ba. Kay kanay among abuhan day pinobre ra jud ni day simple ra jud kay ni sa tanan day. Mo na day kung namoy mata day tan-aw lang mo day. Kung wa moy mata day pero namoy ba day ada katulog. Di manghilabot sa laing kinabuhi day. Bitaw oy gihimuan lang namo ni silang Paderlan og gamay nga abuhan day kay lagi duhar man po ni silang namuyo diri sa mua. Unya lagi dili man po ni sila magsigig luto og di man po ni sila magluto og dinaghan. Basta lang gud day ang importante day is na sila abuhan kay lagi day di ra man po na sila tungod sa mong balko naglungagod. Og kanisa nga akong gigasto ani day is katas pud ni sa ko ang vlogging. Dili man 1 million ang gasto sa abuhan ni Paderlan day pero ako apo ning gihaguan og edit og maayo. Kumbaga ba ako ang gitarbahoan og maayo. Pero ang pinakadakog ambag ani day is ang ako ang magulang. Kay lagi kusog man ang iyang gibuhat ani pagtrabaho aning abuhana. Samantalang ako kwarta ra nga ako ang gigamit ani. Mao na mas lamang jud ang naghago ani. Kay ang kahago sa tao day is di nakabayaran og kwarta pis lang. Anyway day 2000 years na human na jud ang abuhan ni Paderlan ay grabe naman pud ka over. O kaning banggira ni Paderlan day is wala niya gipahuman sa ko ang magulang. Kay lagi si Paderlan na daw mohuman ana day kay iya daw isalog ana day is kawayan. Kay basta kawayan man gud daw isalog ana day kay ang tubig day moagas na daw padulong sa ubos. Ay daday inana ka bright si Paderlan. Mo nang di man mi kabuot sa iya day mo nang amo lang siya pasagdan sa iyang gusto. Kay sila may mugamit ani day mo nang sila ang amo ang pabuton kung unsay gusto jud nila. Og finally day na nadyo abuhan silang Paderlan no. Ganan kay kung magtanaw sa abuhan ni Paderlan day kay lagi cute kay sa tanan ba nindot kay magluto-luto diha. Og ayo rasan mo kabalaka day nga layo mong abuhan day kay lagi atmang ra po na siya sa mo ang kusina. Wala lang kay namo nagipaduol sa mo ang balay day kay basin malimtan ang kayo ng Paderlan day basin masunog ra sad unya amo ang balay. Pero kung magulan man gali day dito ra po na sulod sa mong balay sila magluto kay lagi naman po may gasol didto. Og para safety day nga dili matalsikan og kayo o para dili masunog ang tabla dayon day is gipalibutan sa kung magulang og sin. Kay lagi day di ra ba ni danghag silang Paderlan oy please lang. Og ang nagasto day nako tanan ani day no kay 7K dala na to sa pagpakyaw na mo pagkarga sa kahoy. Pero kung i-add pa unta na kung panday ani day is mo gasto na pud unta ni og 10K. Munang gamay kay siya tan-awon day no pero sakit og gasto. Kay sunod balik na mo po day is itongtong na po na mo nagsiminto ang abuhan ni Paderlan para dili dali magguba ba. Unya gibinuangan ako si Paderlan day kailangan maabot og 10 years. Sige katawa si Paderlan day kay di daw nakabot og 10 years day. Kay lagi daw kahoy ra daw na magguba ra daw na dayon. Munang way rason day para masupa ko sa akong engineer ani please lang. Og anyway mo ra dito ako i-share sa inyo no og dire na day ko mag-end. I'm Emerly and thank you for watching. Manang bye mo ay.